Eh, wala naman na yung tao. Eh, nasaan na? Andun na sa langit. Ano? Wala, inuwi na ni Baak. Siya ang nakakaalam kung paano siya pagalingin. At iba, nagbaikan to, wag galaara ti Danom. Anong ginawa niya? Paano gumaling si Ben? Ha? Mouth to mouth. Mouth to mouth. Oo nga. Ay, may wala? Sa kanya? Oo, ganun daw yung gamot. Tinan mo, nagising. Ayun, natin na sa bahay nila. Nag-mouth to mouth sila. Ano nga nakakatawa? At least gumaling yung tao. Halinin na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baak at Andres. Yusef, agreeing kamot din Madandanagan akong boy. Diyak tayo mo, iagas ko ito yan. Ako, gombre daw mo. Ha? Ate ni, ngalam, ugot ka mo tayo. Ate na tamo nga, mabisang ako han. Lumayin ka. Isubsub mo, ata. Tabadiglak tapangam. Aglalak tapangamon ni. Yusef. Pakay, tulungan lang tunay, tsaka mo rami tulay. Pakay, pagtakam ni. Palakad! Pukpukaw ka! Pagtakam! Bisa man kadwag tunay, pagtakam ni. Naglak ni pangalan. Ha, tagala ka dito, Danom. Baso, baso. Danom, baso, Danom. Danom, pagtaka ma. Urayong, daminong ka. Baka naspalang ka lang. Adulang unay sa unay, pasubo ka, unang ka. Ang pwede nung tigre po. Rep. Bali na ito yun. Danong lang. Ang magkastabing ko daw. Ayun na. Nakati na eh. Tatawa ako, an. Ang hakugo. Ni? Pinaputok mo tinalam. Kapag alam ni isa. Ni. Nanatnusin bakit? Bakit ni? Hinakulta pa nun. Kaso ka na. Dahil naputong mo talaan. Partaka mo. Bisan. Ayun na. Mariusi. Nadagdag ka mo pa itigay bason ko. Nakaw. Manmano na bata nga buoknan. Agreeing ka na eh. Matandanagan ako. Tagpayag may nag-gift ambulansya niya. Aldawin. Baka partaka man eh. Awanan na eh. Madigang agasan. Mariusip. Mariusip ka na eh. Matandanagan. Be, ang payalan nangyari to. Sakto, tataka lang sa mampoy. Ngay, naglaki pangalan boy. Tsaka maramido ko. Sinugsutak ti ugat ti kamutay. Barbarin lumay nga umuin eh. Kumisar man na di ko natin. Kati man na. Alay kabel mong tangiwan na. Kaya matamog tikas na. Si kalang mo ti makapasarag ng tikas ti na ito eh. Sano? Ano ning madigaraw mo boy. Ano ka? Huwag kang makarelax si Bagina. Tapos? Imount mo. Tano makangay. Sika ta ginarami ta. Tapos siya tigpag ko. Gay. Wala niyo. Bangkit na lang. Balik ka na gulo. Teka lang, saan lang tani? Ni kita mo naglaki pangalan Sige, boy. ingatan ba si Taulo na? Sano? Saan? Ni, nagtagsin boy. Naglak na talagan. Oh, tani. Yan. Ano boy? Madipi komisar. Sana Ni, nakabaho na. Akas. Ano nangyari kanya? Di na mararamidan na natin boy. Kastahan nata, madinano ka mangyari kanya na. Boy, nakabaso lakpay. Nasuyatak tatay daw napudot. Ay! O, kisa bang pinadakil mo pa ilan lalo? Wala di ka lugong na. Kini bakit ko gamin? Dalam na lamis ti papalak. Kadam napudot mo din kuhanan ni. Nakisayan man. Ay, nagpigsa ka ba na di puso na. Boy, yawid mo. Da nakita naman nga madihato eh. Nakita na ni Emo boy. Ngayon ma? Nakita na. Ha? Arta? Yawid mo boy. Yawid mo boy. Baka Ika dalam lang, mo nakita na ko. pagkalmahin pa basit kakapsot pa lato eh. Naperti pati ito kong boy. Aman? Nya, kayam? Kaya na ka nun. Ni, uri na nagkalindusan. Naglulungit isa ka na ni boy. Basta kaya mo ka. Sumraw, diyan mamaw. Tadi na nakagat didila na. Nakagat na ka doon boy. Madi nakasaoy. Naglaki pangalan. Man. Oh, tatay naglak boy. Madi may kasyata boy. Nadisalayin pa yun. Oh, Kita yan mo eh. naglisi. Lumambutin.
Boy, nagbisi di bibig na boy. Iso nakalan na hindi nakagat na. Katawaan na pa lang amin. Ay, Itakdar na, ayos ka, total ka. Ikaw man. Ana, Kaya na boy. tugo ka pa lang tata, no. Ihawid mo boy, madandanagan ni bagot ko, madi na makikita ti kasta, baka nervous ni bagot ko. Ihawid Pero mo. wala naramid na to atoy. Taka mo, kag sipsip mo, tugot ka mo, tikla bigla na niyaban niya, matang sa atan eh. Natuwang ka na tayo, tapos nagkasas jay. Ni nang perdi ka pa, yapo. Ang tong ka ton. Di ba lang yung perdi tutugaw ko, wag lang sula maperdi. Ni, Kaya matan boy, ihawid mo boy. apo. Ihawid mo atan ha, ni taramnot pa yati tugaw ko na eh. Wapay ate, antik ate nga tugaw ko boy. Kanya na pa yung antik. Sige nga ro, di out kon. Oh, kitang tadala mo, baka kuha ka man tan. Sige. Naperding. Ay na. Lakay, ate dyan naman eh. Apay na pa naman. Awanan ba kayo? Natayon. Pumanawon. Kuya! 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 Wala, ambulansya! Ano? Ambulansya? Ambulansya? Sabi mo, ambulansya. Sorry naman, ambulansya pala yun. Wala talaga. Eh, wala naman na yung tao. Eh, nasan na? Andun na sa langit. No. Wala, inuwi na ni Baak. Siya ang nakakaalam kung paano siya pagalingin. Ate ba, nagbaikan to, wag galala ti Danom. Anong ginawa niya? Paano gumaling si Ben? Ha? Mouth to mouth. Mouth to mouth. Oo ha. Ay, may wala? Sa kanya? Oo, ganun daw yung gamot. Tinan mo, nagising. Ayun, natin na sa bahay nila. Nag-mouth to mouth sila. Kahit ano nga nakakatawa, at least gumaling yung tao. Kung ikaw, naisip mo sana yung kanina, minouth to mouth mo. O di ba, hindi sana ako ninervyos. Dapat ikaw. Kasi ikaw yung matagal dito. Tumawag pa ako na ambulansya. Eh, wala naman ako alam sa ganun. Eh, di Sika, sana magaling. natikman Nakabaso mo yung lakbay. ano ni Ben. Sino? Yung mouth ni Ben. Ben? O, bit ka tolam? Huwag mo kong Ate, tutulungan, ha? pitakin niya daw yung ulo ko. Sige po, dasom. Pwede baga ya? Bitak ka ulam nila. Pwede baga ya? Katil na timak. Kasi sabi mo pa lang. Di ba ate, narinig mo naman, no? Kaya nga, di-deny pa nyo. O, tama na ah. Kasalanan ko na naman. Nasaan na yung gulay na ulamin natin? Wala na. Malay ko dyan. Bahala kayong dalawa. Huwag didinig pa ako. Ay, nandun pala yung pusit. Sak mananti na ba ate? Nya mananti aramidin ko dita. Ko mananti gulay. Nga boy. Ayos kan? Boy, Kunam kanyak na laing kan. Madi pa magayam. nagpintas kami na boy. Nakakita ka lang na pintas, naggasta ka man napo, nagalaganin ka nga talaga. Nya, hanapay marikrik na, may baham kanyak, tanong ka. Ano boy? Amok tibagbak kanyam. Ano boy? Medyo nakamot na ginawa ba sito boy? Umalman. Ano boy? Taman, baka napigsapay, pitik-pitik na. Ni, sa bali pitik na tapusan, boy. Ano isa na naman luga na kami tatay Kas boy. ni, ipalpitit na. Pigsama lang na boy. Sa bali nga rin, madi nga normal. Tanga tagpa-check up. Ha? Tagpa-check up di center. Sika ano boy? Uy, libre limit idjay. Check upin na ka lang, tanong ako, makita dan normal. Nusak lang, awan, delikado ka kanyak. Bumarog. Kan? Punay ka motor mo ng Andres. Nagsuabe, pang mumuntag. Yun ah. Sila nga. Kintab. Guwapo. Apa yan natagam gamitin? Kaya tayo, Jar4, mat protection. At iti mang mounted ti kwa. Protection ti mat color ti dugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnova wax. Ano pa iti mabalin ng ako ato, panggamitan? Mabaling mo natin kwa. Plastic, component, vinyl pads, tapos rubber. Mabaling mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuman ah. Yung ti damag. Kasi nga rodata motor mo. Made. Ya, mga to yun. Amo mga wanti kwartak. Managrigri ka la. May kasikaw. Sila nga. Tama di mo kababay nagsinger kanyak. Guwapo ni. Yun ah. Magti motor, guwapo. Di makingko ka. Naka mo. Makasao ka mo. Di bali na pintas ti kwati motor. Huwag lang ti rupa.
Dati umangkas. Ukis ti sabam, nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Gabdrakan.